Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Mandawi City, Cebu nga tumatatampo nagdasagan nga nante. Unsa to gisulti nimo? Mahal na ko nimo? Usab, mahal na ti ka. Sigurado ka nante? Wa pa ka makaila kayo nako. Masa mo to gusto ko makailan mo? Andam ka ko nimo dawaton. Bisag unsa pa na, dawaton ti ka. Sige. Magkuyog ta sa amo inig-out ako sa trabahoan. Dali, dayon. Salamat. Di naman di ay kaday. Salamat kaayo tiya ha. Ay, mag-aapo. Ay, dali na mo. Di anas mama ninyo. Mang. Mang. Ma? O nante, ako mga anak. Si Earl ug si Prince. Bless Oh. ko. Bless ko. Oh, Day, buulit na ko ha. Sige tiya, salamat kaayo ha. Ay, way sa pa yan. Dong, arisa ko. sige ma'am. Excuse ha. Magilis ako kadiyot. Oh. Nagot sa mga kadilis gawas. Nagpahangin lang. Unya karon. Nahibaw naman ka nga may duha ko ka mga anak. Unsa may masulti nimo? Pwede pa kang moatras. Makasabot ra gyud ko. Sa tinuod lang, wagi ko mag-expect. Nante. Pero wasa ko'y plano nga maatras. Tungod kay mahal ti ka. O mahalon po na ako ang imong mga anak. Nante sigurado gid ka? Dili-dali ning imo sudlan. Nahibaw ko. Ug dili ko madlok sa akong responsibilidad. Kung sugton na ko nimo, buhaton ako ang tanan nga mahimo kong maayong amahan sa mga bata. Nante. Sab, unsa ka kung mag-ipon na lang ta? Ha? Mo ipo na ka diri namo? Dili. Kamo mo'y dadun ako sa bahay. Wa pa man ka may bawo imong maguwang bahay nato. Ako na siyang istoryahan. Makasabot talaga ito. Unsa? Single mom ang imong uyab karon? Og duha pagit kabuk ang anak? Ote, Ay noon sa man taon ka nanti, uy. Kanindot si mong kinabuhi ron. Dako kag sweldo. Kunya, mangita gid kag labad. ako'y labot anak te. Mahal na ko si Sab. Nga, sige bahala ka. Basta kay dili ko mosugot nga rin na nimo papuyon, ha? Mao ganin tanay akong hangyot eh. Kay gusto ko nga mag-ipon nami. Ay dili, uy. Ayaw may gasula ni kuya nimo. Imo man nakagustuhan. Ikaw may panggitag sulbad, anak. Unya unsaon man ron nga dili man mosugot si ate nimo. Okay ra kanimo kung ako nalay mo ipon ninyo? Ha? Ayaw uy. Mangita taglaing kaabangan. Ayaw lang din Nga naman. May problema ba, Sab? Ha?
Wa man, pero... Pero unsa? Wa. Sige. Dinhi na lang kapoy uban namo. Dako ang problema na ako, ani, uy. Nga naman. Si Tia, dili na makabantay sa mga bata. Kaya paulion na siya sa probinsya. Mao ba? Magkuha na lang tagkatabang. Lahi na sa nga gasto. Ayaw na lang. Nante. Unsa ka kung muundang lang kagtrabaho? Ako? Oo. Kay lisod man ko kaayo. Huwag makabantay sa mga bata. O dili sa ko pwedeng muundang ka ng pabilib ko para ma-promote ko. Sige na, please. Sige. Sige. Nya, okay ra din mo nga wakoy income. Ako rin bahala sa tanan. Ayaw lagbiyai ang mga bata. Sige. Earl, friends. Dili magaway ha. Naunsa na masad mo? Ay, lagi magsigib ka away. Ayaw pagbuot. Tim ka na mo, Papa. Ay, pagsultian na, Earl, ha? So, dito sa kwarto. Og dili ka pwede nga mugawas. Nagkasabot ka? Wagit ko makasabot nimo. Una, nipunit ka ng single mom. Unya karon, ikaw na mismo mo yung una yung bantay sa mga anak. Eh. Naman taon ka, uy. Te, kung nanawag man lang ka para mga saba, palihog lang. Ikapoy kay ko. Ayaw nagpuni eh. Ambot lang nimo nanti, uy. Karon sa pagkakamakaanggo, no? Nagigamit ra ka ng bayhana? Te, Nante, good news! Na-promote ko! mao ba? Mayo hinoon. Pero, may problema lang di ay, uy. Ibalhin ko og lain nga branch. Og mustay ko dito og 3 ka buwan. Okay rin mo nga, ikaw lang una din sa mga bata. Unsa? Sab, di na pwede eh. Nagplano man ganyan yung tako nga mo trabaho ko balik. Unsa? Nga naman. Nakuwangan pa kas kwarta nga akong gibilin din, eh. Dili may yung ana, pero nga ako ba, gusto ko mo trabaho. Unsa ka kung ikaw na lang mo undang og trabaho? Ako na lang mo trabaho. Bago pa kong na-promote, niya paundangon ko nimo. Naihabag na ka? Or basin o gikapoy na kag-atiman sa akong mga anak? Sab, Ani na lang. Dadoy na ko ang mga bata. Kay dili ko gusto mapugos sa kag-atiman nila. wala naman ko magkasabot sa akong kinabuhi eh. Sakto ba kaning akong gibuhat nga nakig-ipon dahin ko ni Sab? Sakto ba sab ka gisulti ni ate nga gigamit ako ni Sab? Ako mo'y nag-adjust sa tanan para lang patuman ang iyang gusto. Pero nadugay. Wala ko makailas kong kaugalingon. Sab, O, Oh. kinsa ka? ikaw. Kinsa man ka? Nganong niya ka sa kong bahay? Unsa? Imong bay? Oo. Ako ni bay. Ay na nga akong asawa. Sab, Si Sab? Imong asawa? Minyo day siya? Nante, sorry. Sorry? Igo ka lang magsuri? Gibuang ko ni mo, Sab. Huwag ka magsulti nga may banad ka. Tungod kay para na ako, buwag na, mi. Nilargan siya sa laing nasod ug wa na si magparamdam na mo. Ay dalag pangatarungan pa. Huh. Kung tinuod pa na, sa sinugdanan pa lang, gisultihan na unta ko ni mo. Huh. Hayop ka? Mangingilad kang dako. Ang kuno nako, grabe kasakit ang gibuhat ni Sab nako. Pero dili malikayan nga makahuna-huna gyapon ko niya. Og ang kuno nako nga hangtod karon, mahal gyapon ako siya.
Dinhi na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.